Ngayon mo opisyalis, ining gayong sa kamatuuran, handang tabang sa mga katauhan, ang kinahanglan sa panabang. Akong giampo sa Ginoo, tabangan kami, ug successful ang among gibuhat. Mga pahinao sa nagbuhat kanato. Labi na usab sa mga katauhan nga nagkinahanglan sa panabang. Tabangan kami amahan sa among mga plano sa mga kaigsuunan, sa kabus o sa mga dato, sa kasakit o sa kalipay, hangtod nga bawian na kami sa kinabuhi ng among ginawa. Dapat salamat amahan sa among Ginoong Jesucristo na naghimo ka namong mga dinugyanan niini ngadto sa imong katawan. Daghang salamat. Dalay kong kayod ang ngalan ni Ginoong Jesucristo. Among Ginoo manluluwas. Amen. Atong palakpakan nga itong